mauni sang putan unya sa mga taong walay kahadlok sa Dios, sa mga taong dili mo ila sa Dios, sa mga taong walay konsensya nga nagbuhat og mga dili maayo, pagpangurakot, pagpanglinglang sa mga isig kaingon, mga taong nagsalik sa ilahang gahom. Puhon-puhon inigukom sa Dios, adlaw o gabi walay pahulay, hangtod sa hangtod sila nga magantos. Kamo nga mga biktima sa injustice, padayon lang gyud ta sa pag-alagad sa tinuod og buhi nga Dios, sa pag-ila ni Kristo nga nagpakatao og namatay aron ikaw ako makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sagdai lang ninyo ang kanang mga tawhana diha nga naglingkod sa ilang mga trono nga mga walay konsensya, maura na ilahang patulngan. Puhon-puhon inikukom sa Dios, wala na sila'y kapaingnan, diri na sila ibutang sa Dios.